May buntag mga kabaro, no? Mga kabaro, kahit kung kuan, kahit kung itlog. Kay Bisanto ron, ya, need siya o kanang gitawag nga ting puasa, di ta mo ka og lami, no? Kundi itlog, ya, tinapa, o Kay Bisanto ron mga kabaro, no? Kay Bisanto. May, mapalit sa kuan, may. Nga ka mong kinain. Bago siyang ligo, no? Hello, kinain. Uy! Dako na mga kinain. Uy! Dako naman yung kinain na yan. Bagong ligo, kiss ko rin. Dahil lang ka kinain na. Wala mi kagawa na, wala mi nang gawas. Ay, diri namin ni Mrs. sa... Diri namin ni Mrs. sa balay. Diri namin sa Tagalog pa, maghilay-ngilay. Musta niya to mga silingan diri ah? Ibisan to. Uy, mga bata. Diyan. Tiyanik. Kumusta man ang Ibisanto na to? Naibinignit diha? Wa palagi. Wa palagi. Mag-itlog organi mi. Mga kabaro, no? Patag itlog nila nanay. Hi guys. Uy, hello mga bata ang gagmay. Panagko na mo. Mga batang gagmay, mga paharas mong likod. O, sa karoon. Taguan. Nay! Ay! Ay, salamat. Akong tindira, silingan. Silingan. Itlog, silingan. 5 ka buhok. Gatay yung kay kang Sige na, silingan. Ay na pagkuan. Mga bata, pangalan ni mo? Ading. Adi, pagdalig ako. Ikaw, pangalan ni mo? Axel. Pangalan ni mo? Budoy. Pangalan ni mo? Andrea. O, pang-eskwela magtaraw nga. Silingan. Oh, silingan. Kumusta tong laag ya silingan? Grabe ni mo silingan. Ilagyo igag laag ba? Idol kay kita ka ba? Muato ng pupugmati. Uy! Adto ka sa mong yuta silingan. Ito oh adto ko libre baya na mo. Yahaya. Ako pa masay libre jud na. Yahaya. Laag siguro ko globless. Ay, oh, gwapo dito silingan. Dito na ko sa una, pero mas gwapo daw karon. Namaste. Oo. Silingan, salamat silingan. Salamat. Yung mga kabaro, ano, lutang itlog. Og sa karon. Nga, limpyo kayo kung motor. Okay. Bago na yung washing gabi eh. Nanguna yung washing niya kung bumbrum gabi, no? Washingan ako kay... Lakaw mo mga misis. Jan, kumusta man? Mag-TikTok ta Jan. Ah? Og sa karon. Ay, kinain dai. Sulit ko to. Totoo na ko no. Butangan na mo ni og tinapa. Anduha lang siguro ibutangan og tinapa ani may. Or unsa man? Anduha lang ibutang og tinapa nya sa karon. Balik ta sa kung anong kining gitawag nga. Oops. Oy. Oops. Sigat ito para hayag. Og kinahanglan natin ipataas para kita ang tanan. Katong galmay. Mga kabaro, no? Ang kuan, ang kining si Kabaro Vlog, dinala ko ni editor mga kabaro, kundi raw vlog na ang edit daghan magbaro. Kato ng kabaroan din, no? Para sa mga laag. Oops. Si Mrs. Gapon, nagdala mo kong daghang, pila ka kong tinapa, Main? 20 ka tinapa, no? Gihatag siyang bus. Daghang salamat sa bus ni Mrs. no? Tagaan may daghang tinapa. Hello, Kinay! Si Kinay, napasay isda. Oh, timasan eh! Oh. Good dog! Teka mo sa isda si Kinay, no?
daghang ganahan mo gani nga vlog. Pag way edit. Duha ka tinapa, King Cup sardines. King Cup. Ayan mga ti. Oh boy. Yeah. Ito nag-asin gamay. Oh, gamay lang. Manipulated pork na. Ha? Ba, ayos ako ron. Ay, Next week na lang kasi malasan tang ron. Next week na lang. Nay, ahos na main? ay, ano? Ha? Na. Okay. Gawas may gawas. Mumbai na ah. Ay, gwapo butang ang kulikot. Sige, good. So, ugahan sana ako ni. Kaya pangita sana ako. Sa tanan magbiyahe o probinsya, amping mo, amping mong tanan, no? Labi na kay Semana Santa. Wala sila ka kulikot. Duha lang. Amping mo tanan. Katong nagbiyahe probinsya. Ako bahala kung ta muli og lupon karon. Nya kay langanin po og isa ka adlaw ra po dito karon lang Mayo. Puhon nga umabot Mayo na lang. Mabot puhon Mayo. Hindi ko sa baryo puhon. Mga kabaro, no, ang kabaruan di wala sa nako apudi kayo. Kay nagunahuna pag mo katumonetize gid ako ang channel mga kabaro. Nagunahuna pag og content nga good na content ato. Murag ang mahitabo ato nga content. Napo ginahuna ato nga content nga gi-review ginagawa antod karon. Wala gusto na ko nga content ito kabaro, no, itong gitawag nga gusto ko mutabang ato nga content no kanadagan tag matabangan ato nga channel murag tabang-tabang ang kuha nato nga kabaro no puhon ako pang gi-review ginsakto niya kay gwapo mo ko review ho nato insakto usa na to i-upload mo to'y may tabo ato review karon gasigit tanaw og mga vlogger nga gusto na ko mga sundogol mga kabaro ato no murag biyaan ako ng mga lugar sa Davao nga mga nindot kay mga update sa Davao biyaan sa nako ng content mga kabaro no kundi ang akong content murag muron tabang ni mga kabaro no umabot mo ni gusto pud ni Mrs. nga na gusto pud nako mga kabaro no murag si Mrs. puhon ang videographer nako ani may tabo no siya ang tig-video sa kuha puhon ug sa kuhan pa sa brother natong mga Muslim inshallah ay assalamualaikum sa kuha no Ramadan karon sa Muslim sa nga tinini no shout out nga tinini nga solid nga nagasuporta sa kuha no assalamualaikum sa imo ate. Okay, inshallah makauli ka puhod. Okay yun. Abrihan. Ang gihatag at tinapa, wala dili siya isikan open no, kundi gamitan mo sa Ano tayo ko ano? ay, naman ito abridor lemon no? Palayo ko nga din. Meron ko di. Kaya, espano ko sa isa. Naman may abridor di ay. Then, naman may abridor. Oops. Naman may abridor di ay. Pero nalimot ko.
Ano ni abador day? Tanga. Tanga agin ako eh. Bahari di tigluto. Iya. Sa karon kitang taon na kung wala ka vlog yan no. May isulod na dito kayo ngayon. You know, kung itlog siguro na ako na, no? Ha? Kini nga sa sigurong itlog ako ang unahon para di mo pilit sa kuan. Ito. Sa Ano na ba na? Dili din na siya isagol. dili. Parang maluto daan ang. Ito na ni kalao daro. Sa ay klase itlog. Aw yan lang, gindere lang ni. Dili si sagol para lutuon daan yung tinapa usay mix ang Okay, kami nakabalo. siyempre. Cook beta cook. Chef. Oops, gamay lang ang Chef tika. Andy. Oh. Ay, di yan na. Dito na. Gamay lang ang tika. Yeah. Yeah, yun na nga to ning. Bye. Dapat sini. Kuang yun siya no. Lami kayo ang Semana Santa kay tinginit. Ang Salipi manggod. Ang dito Salipi nagkuan siya, nagbaha. Nagyan sa Bagyong Agaton. Amping mo tanan mga Tagalipi no. Tagadiha biya kong papa, bye-bye. Bye-bye Lipi. Tinapa. Namo ko yung nagingon nga mas kanahan sila ato akong lahi nga sa una nga vlog sa Kabaro vlog nga walang edit. Gusto nila ito nga walang edit ang Kabaro ano. Yeah. Pwede akong itlog kang silingan naman no, si Jinjin. Doon naman ko sa mukha. Oops, butang nga ito ni. Oh. Gamay nga. Butang ito, paminta gamay main. Powder paminta.
Nasa gamay yung powder paminta, no? Okay, instead na bitsin, paminta lang sa kabaro, no? Okay. So, ugahom lang kadali. Diba, iskan ko na. Ugahom sa kadali. Hapit na luto, oh. Yan lang muna siya pag-ugahon. Kabaro. Init kayo mga kabaro. Init itong palibot, no? Hindi, yung ginanay, uga na siya. Uga na. Kapag sunod na lang. Oh. Oh. Wow. Alang ni siya ganay kulikot. Sa una, sa nag-board pa ko mga kabaro. Nag-board pa ko sa una. Wala ko yung nag-renew ni Mrs. Muna pa rin tinawagatuon. Yan eh. Kaya yan eh. Sa una, isa ka tinapa, dua ka itlog. Pamahaw, baniod to na ako na, no? Kaya si Mrs. yan pwede nga karon mo ay sudan pagkaudto mao na po sudan niya po si Mrs. ana. Mangita na siya upan mga kawaro na mangita siya og kuan gusto niya pamahaw lang niya paniudto lang. Ang kuan kay Mrs. Dili na siya ingon na pagbuntag. Mao po sudan paniudto di siya ganahan ana. Ako, ganahan kayo kay mamugin niya muna takaan nga kung sudan sa buntag makahantod pag panihapon usahay niya mo sa mong baryo no mga kabaro no kung sudan sa buntag hantod na panihapon no kaya nang siyempre pait biya tong baryo sa una nangka sa mga sa una wala na ay kuha na kaya na ang nangka sa mga sa una kining gitawag nga ayos na kay nga sudan lami na kaya na sa mga hatad man karon diri sa Davao lami iya pong kayo pero si Mrs. lagi ang ikuanan kay isa ra kaagian gusto niya isa ra kaagian ang kaon di ingon nga kung sa sudan paniod pamahaw man sa paniod to ako sugot ko ay mga ginawang andan sudan ako humulan niya bago okay piting di siya humulan kahit ay init init siya kung hindi siya humulan gahi kayo og maugas siya gahi kayo hugasan buhay mo siyang tubig kamaro na ko no daghang salamat sa inyo no nga sa pagsubaybay daghang salamat sa nagtan-aw sa tinabangay bayanihan diri sa playa no atong among ipayo ang silong karon okay na di na siya buslot no ako mong ko na ito mga kabaro kaya mga bata mga good na nagakuan mga bata nga nagadadula nahadlo ko last time nga naihapit ang bulasot niya siyempre ato ba nilang maslingan ang tao na ito maslingan no kay sila ba nagbantay dali sa mong balay kung wala mi matalatan-awan na nila ba kapit naman i-prepare naman asin cute yung butangan mong asin ba plastic ni sa ulan niya gilistan sa mga asawa king ani
Yan. Scrambled itlog. Main sila ti Juan nag kuan day ang San Pedro day no? Nay procession sa San Pedro ba karon? Oh, nasa dito sila ti Juan sa Kicharlon. Ay Kuya Charlon. Nasa dito nag-procession. Sayang no, taga to. Nagkuhag in ka tubig. Gini na lang. Dili, mga nag-live na sa Tijuan, mga alas City G siguro to. Lami po ning itlog siya o kayo ni mo sa ginsakto kay para maburot no. Sa mga naigo sa baha no, sa karon sa mga naigo sa baha ang tanaw ko sa social media, lamig juga itabang una try kwarta. Nakalan jud unta nag-income lang ta si kabaruan di katong isa na og kagwan, lamig juga unta mutabang. Nalan jud kwarta. Sumbat. Kung bata ba nga ang iyang ulo na kuan naigos ba to? Uya itong bata eh. Baro. So no, baro. Estudyante pa ko elementary. Lipay na kayo ng itlog. Tutuhon siya. Malipay na may kapirito kay kasagaran ipayambaw ra man sa ilong ad. Wala yung sa una. Wala ko na. Ang gitawag nga pamintang durog. Okay. Ayan. Baro. Minta magbinigit karon. Sila mama may nagbinigit o karon main? Lab. Love.
Oy. Dito yung mama. Muna yung magbaro mo sa ano, pamahaw karon. Kanon. Ang mga magbaro, kada buntag, magluto bilang misis. Nagsara kayo malit sa gawas. Magbaro. May buntag. May duty yung kabaro. Muto nga ako yung luto. Yan, si misis nagkapi na. Ulan to magbaro, no? Mga kanya si Kinain. Tulog-tulog na siya magbaro. No? Busog na kayo ni si Kinain. Bagong ligo si Kinain ganun ha. Huwag mga kabaro, no? Dagan salamat sa pagpuyo. Kung see you next video mga kabaro, no?